Oo. Nay, basa ang cellphone, Nay. Wala nagbayad sa ano, cottage si Madam. Kinamot lang, boy. Amo lang ka, nakiklato. Bilang, padayon lang mo. At kutsara, oy. Gani, kiat naman inyong ano. Ayun na, Ilam sa kutsara. Ilang mo kutsara, TV. Ulat, oy. Lang, salo ka lang. Nakinamot, pag kinamot ka lang mo. Salo mo. Ari ako kutsara. Hello! Log plato. Ay, sabi. Ay, salong. Ay, salong. Ayaw, salong. Dili mang wajud ang kanon. Anang anak ko ang kanon no. Na kay ero. Ami biya kan ni. Mo kabaluan ni. Yo, ikaw dito na shower. Yate Na shower ay. balik. Sasay mo. Dahil na sa Yate. Ah. Excuse iyang be. bago mo maligo. Isbuglong. Ano mo dito ka? Muna na mag dipong. Asa kigunit. Sa magunit. Wala na ka. Focus lang ka sa ano ba nung sabay. Control. Ang baso. Gaya mga kaday. Cute-cute bagay sa video. Wala mo. Mga dagko man dapat ang mga no. Mga dibidi mga ambak. Simple sa. Ikaw na be kay kasaban pag mo ang gagmay. Gago kayo. Manumbag di yan day. Kakaon ng tao. Pwede mag-chalinas dito? Pwede mag-chalinas dito? Oo. Brad, chalinas pa ka? Siyempre kay magsagol ang mga ano. No, chalinas ba? Mawala na. Dami kay klasa. Ha? Ang tubig. Kaon pa ko. Uy, ulat lang. Uy. Ano na? Lunglong dito. Ay wala. Ano? Kung sino lang butaan na? Wag nyo naglawad lagi mo. Amat magkantin talo lagi. Ano? Kabalo din ang muligo. Tay maligo man lang oy. Ay, may tabay sila na B-boy. Natatulong na. Asa? Kabalo, hindi ka maligo. Ano libo yan? Sungkit. Hindi ka maligo ka? Nambutlo. Hindi mo ka ka. Hurot mang humay. Ang kami jud ang wala nakuan. Gutom pa ko. Gumiton sa laot. Ba't lang? Ano na lang? Kalimot ba na yung lula? Bilay pag-twistisan eh. May guard bin. Dito bantay. Guard ba na ako? Ano naka-blue? Ha? Bantay na din ako. Bugin na. Kaya may tagbantay siya dire. Guard, patay na. Yung ko siyang. Parata oy. Ma!
Tulungan na. Are, giinom ni John John. Tulungan na. Ipalong na ni mo. Wala pa. Tulungan na. Malubat ka.